Clean as you go. Limpyo kung mulakaw kita. Kinahanglan limpyo, kinahanglan hinlo, kinahanglan nindot. Mga bay, mga kaisambingay, kung maghisgot kita og unclean, o di ba kaha hugaw, o di ba kaha bati. Walay ganahan ana. Nasayod ka ba nga walay limpyo natong tanan? Nasayod ka ba nga kitang tanan samaran? Nasayod ka ba nga kitang tanan dili angayan? Tungod kay kitang tanan dunay bahid nga mansa sa mga sala sa atong katigulangan. Usa ang atong buhaton, mga bay, gugma, pasaylo, pagtinabangay. Kay nganuman, aron kita makaingon nga clean as you go. Bisan dili kita angayan, apan ang Ginoo iya gayod kitang pagahinloan. Ang Dios sa kanunay manalangin kanatong tanan. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo.